Sa ngalan sa mahanog sana kung sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ang gugma sa Dios o ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Nga igso na rumaandam kita sa pagsaulog ni Santos nga misa atong hinulsulan ang atong mga sala. Okay. Lungkot sayod ka man, kiningalaw, gisalig lamang sa kayo mo. Huwag tangana ang akong kasalanan, ugang kaluwasan nga kung ipaabot di pa ka na ugmo. Kaluyan uta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala ug dadon uta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. And today in our Mass is the first day Triduum Mass in honor of Nuestra Señora del Guadalupe de Cebu. Magampo kita. O Diyos, imong gipahayag ang imong kaluwasan sa tanang kasuukan sa kalibutan. Magpaabot unta kami nga malipayon sa himaya sa pagkatao ni Kristo among manunubos. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlugikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ayaw kamo kabalaka, katawhan ko, nagingon ang Dios. Dasiga ang Jerusalem, o ing nasiya nga wala na'y gubat, nga gipasaylo na ang iyang mga sala, o nga siya nakadawat, nagdubling silot, alang sa tanan niyang kalapasan. May usa ka tingog nga nagsinggit, pag-andam og dalan alang sa Ginoo didto sa kamingawan. Himuan ninyo ang usa ka tulid ug lapad nga dalan didto sa disyerto alang sa atong Dios. Abunuhi ang tanang walog, pataga ang tanang bukid. Ang kabungturan mahimong patag ug ang dapit nga gansal-gansalon mahimong hapsay. Unya ipadayag ang himaya sa Ginoo ug makakita niini ang tanang tao kay ang Ginoo maoy nagsulti niini. May usa ka tingog nag-ingon, isangyaw, ug miingon ako, unsa may akong isangyaw? Isangyaw nga ang tao sama lamang sa sagbot ug sama lamang sa bulak ang iyang katahom. Malaya ang sagbot ug malarag ang bulak kun huypo na kini sa Ginoo. Wala gayoy kalainan sa sagbot ang tao. Malaya ang sagbot ug malarag usab ang bulak. Apan mulungtad hangtod sa hangtod ang pulong sa atong Dios. Tunga sa habog nga bukid o Sion, o gimantala ang maayong balita. O Jerusalem, tigmantala sa mga maayong balita. Hala, singgit ug ayaw kahadlok. Ingna ang mga syudad sa Huda, ania na ang imong Dios. Ania na ang Ginoong Dios, ug maghari na gayud siya.
Anias siya dala ang katawhan nga iyang giluwas. Sama sa usa ka magbalantay sa karnero, pasibsibo niya ang iyang kahayupan. Ang mga nati iyang kuguson o gagakon ang ilang inahan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoong atong Dios moabot nga gamhanan. Awiti ang Ginoo o bagong awit. Awiti ang Ginoo kamong tanang mga yuta. Awiti ang Ginoo daygang iyang ngalan. Isang yaw ang kaluwasan sa tanang adlaw. Isugilon ang iyang himaya diha sa kanasuran, diha sa katawhan ang iyang katingalahang mga buhat. Isulti diha sa kanusuran, hari ang Ginoo. Nagamando siya sa katawhan, diha sa kaangayan. Maglipay ang kalangitan, ug magsadya ang kayutan. Ang dagat ug ang nakapuno niini palanuga. Maglipay ang kapatagan ug ang tanang nga anak kanila. Unya ang tanang mga kahoy sa kalasangan magsadya. Manglukso sila sa kalipay at tubangan sa Ginoo, kay moabot na siya. Kay moabot siya ron pagmando sa yuta. Magmando siya sa kalibutan diha sa katarong, ug sa katawhan diha sa iyang kamakanonayon. Ang Ginoo manakan ninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, sa inyong unahuna, unsa may buhaton sa usa ka tawo kung kawad-an siyag usa sa iyang usa ka gatos nga karnero.
Iya gayong biyaan ang kasiyaman og siyam nga nanibsib dito sa bungtod ug mulakaw siya aron pagpangita sa nawala. Sultihan ko kamo nga nikakaplag niya niini mas malipay pa siya pag-ayo tungod niining karniruha kaysa kasiyamag-siyam nga wala mawala. Sa mao nga pagkaagi ang inyong amahan nga tua sa langit dili buot nga may mawala bisag usa niining mga gagmayng bata. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Igsoon, sakit-sakit na gini akong tilaok kay kalima na ako ning misa. Napay duha gapaabot inuman ini. Kaya yung mga kaparian nagmeeting man dito sa syudad na nga ako'y gibala, ako'y gihangyo. Ngayon, samtang nagpadayon kita sa atong panahon sa Adbyento, ang ebanghelyo nagtanyag kanato og usa ka makapatandog og makapalipay nga hulagway. Si Jesus ang maayong magbalantay. Usa kini ka hulagway nga nagpadayag dili lamang kung kinsa ang Dios, apan usab kung kinsa kita diha sa iyang mga pananaw. Si Jesus mingon nga mayong magbalantay, anda mo biya sa kasiyaman ug siyam aron pangitaon ang usah nga nawala. Gikan sa atong tawhanong panglantaw, makaingon gayud kita nga murag di katuuhan ug murag di siguro mubuhat ang uban kanato kay nganumang irisgo ang 99 nga karniro nga imong bilin dito sa buntod aron lamang pangitaon ang mga usa nga nawala. Apan mao gayud kini ang gibuhat sa Dios. Kaya lang kaniya matag usa kanato importante. Matag kasing-kasing importante. Matag kalag importante o bililhon diha sa pananaw ug mata sa Ginoo. Nga igsoon human sa akong tulo ka misa ganihang buntag dito kong hospital ni mag-anointing unta ko sa mga pasyente. Pagsulod na ko dito sa mga hospital diha duolra. Nangutano ko sa bata, teenager, day, mangumpisal ka? Dili. Nganuman, di lang. Ay lang kahadlok, akong giingna ay kahadlok, di man ko mga saba. Unya karon diha sa iyang bukton, ako sang gipangutana, unsa man na inday, niingon siya, I attempted to commit suicide, not just once, not just twice, not just thrice, but 36 times. Og nakapamalandong dayon ko sa akong kagalingon, akong giingnan siya. Inday, mao kini ang ebanghelyo karong adlaw. Si Jesus naghitsgot sa maayong magbalantay nga gipangita niyang usa aron unya iyang ibilin ang 99 tungod kay usa nawala. You just could imagine 36 times he wanted to end his life. But look at ang iyang kinabuhi gihawiran pagid sa Ginoo. Ako sang giingnan, inday, bisan tuod sa imong mga kasinatian, sa imong kagahapon, sa imong kinabuhi, nga para kanimo, giabandona ka sa kalibutan, giabandona ka sa mga taong nahigugma kanimo, apan nagpabilin ang kamatuuran nga ikaw gihigugma sa Ginoo. Ug mao kinang ebanghelyo karon inday. Ug dito ni hayag yang panagway, ug ni sugod na siya Ismail o ako sang giingnan, inday, mukumpisal ka? O mukumpisal ko. Salamat sa Ginoo. Ug dito sa pagpangkumpisal, akong nahibaw-an ang mangit-ngit nga kasinatian ni nimong bata nga usa ka teenager. Nga mo'y nagtukmod kaniya nga gusto niyang putlon o undangon ang iyang kinabuhi tungod sa iyang bati nga kasinatian.
Apan salamat sa Ginoo kay gipangga siya, gipangita siya sa Ginoo kay ang Ginoo nagpadayon na higugma kaniya, taliwala siyang makasinatian sa iyang kinabuhi. Mo kini akong pahinumdom, nindot kaayo karon nga santos nga misa kamo mga batanon nga niya karon. Tinuod kamo nga mga estudyante, mga batanon, dali ra kay kaninyo kung maabtan og mga pagsuway sa kinabuhi nga musurrender. Apan mga batanon, mga estudyante, bisag unsa pang imong kasinatian sa imong kinabuhi, bisan pa magitalikdan ka sa kalibutan, ang Ginoo naghigugma kanimo, ang Ginoo kanunay nga nangita kanimo, kay bililhon ka diha sa mga mata sa Ginoo. Bisan unsa pa may atong kagahapon, bisan pa man og naglunang ta sa atong mga kasaypanan, ang Ginoo nagpabilin wa mosibog ug nagpabilin nga nagpaduol kanato kay way laing rason tungod kay gihugma taniya. Nga igsoon, mao kini ang matang sa gugma nga dili mangwinta. Ang gugma nga dili dali muhunong. Mao kini ang gugma sa Dios nga dili gusto nga bisan kinsa magpabiling mawala. Usahay mubati ta nga kita di angay takos pangitaon. Usahay atong hunahunaon nga tungod sa atong mga sayop, mga kahuyangan o mga kalapasan, di taangay pangitaon. Apan karon gisultihan kita sa ebanghelyo ni Jesus, niingon ug muingon kini maong mensahe, bililhon ka kanako, takos ka nga pangitaon, bisan paman og kinsa ka, manindog ang tanan. Ang Ginoo mo ang magbalantay nga nakaila sa matag usa kanato. Maghalad kitag mga pag-ampo ngadto sa Dios. Masaligon diha sa iyang gugma alang kanato. Mutuaw kita, balaang magbalantay, pataling hugi kami. Nga ang simbahan mahimong buhing timailhan sa matuod nga pagtagad o pag-alima kanila nga gisalikway sa atong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga nahisalaag gikan sa dalan sa katarong, makadungog sa tingog ni Kristo, ang maayong magbalantay nga nagtawag kanila sa pagpauli. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga kabatanunan makadungog sa tingog sa atong Ginoo nga nagtawag kanila sa pagbag-o ug sa kinabuhing maalagaron. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanan nga nanag-antos sa balatian makaamgo nga sila gihigugma sa Dios, pinaagi sa pag-amuma o sa atensyon nga atong gihatag kanila. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay makasulod latas sa ganghaan sa turil ug magsadya uban sa magbalantay ug sa tig-atiman sa ilang mga kalag. Magampo kita sa Ginoo. Labing mo po ang ngurong amahan, gigiyahan mo kami subay sa matarong nga dalan. Dungga nga mo mga pag-ampo, kinamong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kinig akong inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahal, makagagahong sa tanan.
Makapuypoy unta kanimo, Ginoo, ang mapaubsanon namong pagampo ug mga halad, ug tungod kay wala man gayud kami kaugalingong pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong kaluoy. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao. Gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto ug gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo. Nagapaabot kami sa adlaw kanus si Kristo among Ginoo mubalik dinhi nga mahimayaon ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog silang walay hunong nga pag-awit. Hugyota sa hima usa Santos girikaw Ginoong tubran sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini lang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa sabang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag nini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini Panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo. Sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug mualagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose nga iyang bana. Uban sa mga apostoles. Ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi na Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya man kaniyang diha kaniya, gihatangan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Karon maghampo kita samahan natong gamiton mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygo lang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuo. Dinis sa yuta maingon sa langit, ang kalano namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Og dili mo kami tugian sa panulay, hinunuwalwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salaog mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kanto sa kahaw, Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita tang timaan sa atong panag-inig suunay panagdait. Kini mong kudero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita. Human kami mabusog o Ginoo sa imong lawas ug dugo pinaligining sakramento. Tuloy kami nga higugmaon namo ang mga butang langit nun ug hukman namo nga malamon ang mga butang nga kalibutanon. Kinaong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Nga igsoon atong pasalamatan ang sponsors and offerers karong unang adlaw misa pahinungod sa mahal nga Birhen Maria sa Guadalupe, ang Immaculate Heart of Mary Academy and AR Sisters, Legion of Mary, Perpetual Dawn Rosary. Ato silang pakpakan. Daghang salamat sa inyong kaayo. Ang Ginoo manaka ninyo. Hug manalangin kaninyo makagagahom nga Dios, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Nahala ng misa darang gugmaw kalinaw ni Kristo.